matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon pitsa 15 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya dunay B ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, 408,000 pesos nga balor sa droga na kumpiska sa bypass operation sa Barangay Santiago. Underground cabling program sa Iligan usa na ka balaod. Pagpahapsay sa mga kable sa linya, telcos o power utility sa Iligan, parte sa pagpatuman sa public safety. Sa kauluhan, unang Radya Sulaiman class offshore patrol vessel painguna sa Pilipinas. Eksperto nagpahinomdom sa simpleng pagmatngon batok sa superflow. DSWD nagpataas na og blue alert status isip pagpangandam sa bag-ong bagyo. Balita sa gawa sa nasod, milyon ka mga katawhan sa Iran ni apil sa rally. Palavi gipangita sa katawhan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Biblia gigisi sa mga katawhan nga nangatake sa usa ka simbahan sa nasod sa Pakistan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gisikop si alias Rinante human napalitan og usa ka pakete sa gituang Cebu nga mobalor og 500 pesos. Na-recover usab gikan kaniya ang 5 ka dagkong pakete nga gibanang-banang mutimbang og 60 gramos og mokantidad usab og 408,000 pesos. Gipahigayon ang bypass operation alas 12:35 sa kadlawon sa Purok 8B, Barangay Santiago, sakop ni Dakbayan sa Iligan. Ang operasyon gipanguluhan sa Regional Drug Enforcement Unit. Temporaryong gidetinar sa Police Station 1 ang suspect. Diin gihikay na ang kasong paglapas sa Section 15 o Section 11 sa Republic Act 9165 batok ngadto kaniya. Giaprobahan na sa ikatulo o katapusang pagbasa ang ordinansa nga mag-institutionalize sa underground cabling program sa Iligan City. Kini nagpasabot nga anam-anam ng ilubong ang mga kable sa kuryente o komunikasyon sa syudad. Ang pilot area magsugod gikan sa Old Gaisano Mall paingon sa kanhi Senator Tomas Lios Cabile Institute sa Barangay Poblasyon. Gimanduan ang tanang cable o utility companies nga mutuman sa ordinansa og makig-coordinate sa mga ahinsya sa gobyerno. Adunay multa o silot ang mga dili mutuman. Giduso kini nga ordinansa ni Konsehal Marlene Yang, kinsa Committee Chairperson sa Energy sa 19th Council. Giklaro sa task force hapsay linya nga dili lamang simpleng pagpanglimpyo sa unserviceable wires ang ilahang gihimo apan parte kini sa pagpatuman sa public safety. Gawas nga maminusan ini ang risgo sa pagkasagyad na panahon nga adunay kusog nga hangin ug ulan. Malikayan ang pag-overheat o sunog nga kasagarang mahitabo kung dili maayo
ang pagmintinar sa mga kable nga duol sa kabalayan og mga negosyo. Ang saktong pagbandol og pag-secure sa mga wires masiguro nga dili dali nga maputol ang power communication lines kung adunay kalamidad. Kung organisado og adunay label ang mga kable, mas dali usab kini nga ma-identify og maayo ang mga komunikasyon og power utilities. Importante sa mga BPO, online enterprise o mga investor ang masaligan nga kuryente o connectivity. Ang pagputol sa mga unserviceable wires o paghipos sa mga nagbitay nga mga wire maprotektahan kung magprotektar usab sa mga pedestrian o motorista, ilabi na sa mga dalan nga daghang tao o mga residential areas. Ingon man ang hapsay nga mga poste nagpakita og limpyo, organisado ang syudad. Gawas sa mga kable gipamulungan usab kon gapamulong usab ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga kahoy daplin sa karsada o dool sa mga poste. Ang Task Force Hapsay Linya gipanguluhan sa ICDRRMO nga gilangkoban sa ILPI o mga telcos. O karon sa balita sa kauluhan, paingon na sa Pilipinas ang pinakaunang modelo sa Raja Sulaiman Class Offshore Patrol Vessel nga gipalit kagamhanan alang sa Philippine Navy. Pagatawgon ang bag-o o pinakamodernong barko isip BRP Raja Sulaiman PS-20. Maglayag kini og usa ka adlaw gikan sa shipyard sa HD Hyundai Heavy Industries sa Ulsan, South Korea, paingon sa Naval Operating Base Subic. Pag-abot sa Pilipinas, gilaumang maghatag ang Philippine Navy og formal nga welcome ceremony sa bakong barko og mga crew niini. Pag-abot sa nasod, ipailalom una kini sa pipila ka serya sa testing og local fitting. Ayha hingpit nga ikomisyon aron magsilbi sa ilalom sa Philippine Navy. Hunyo 2022 dihang nagpinirmahay ang Department of National Defense og South Korean shipbuilder Hyundai Heavy Industries og kontrata alang sa pagpalit og mga naasoyng klase sa barkong panggubat. Unom ka Raja Sulaiman Class OPV ang sakop sa naasoyng kontrata og kini ang unang modelo nga gilaumang makomisyon. Nagpahimangno ang usa ka eksperto sa mga simpleng lakang sa panglawas aron malikayan ang nga matakbuyan sa superflu, usa ka variant sa influenza A. Sumalaba kang Dr. Evelyn Rojas sa infectious disease specialist sa UP Manila. Ang insaktong kalimpyo, responsableng kinaiya og bakuna ang pinakaunang depensa batok sa influenza. Lakip sa mga lakang niini mao ang kanunay nga pagpanghugas sa kamot, saktong nga pamaagi sa pag-ubo, paghatsing o pagsuot og face mask sa kon o galing nakasinati og mga sintomas nini. Dugang pa niya dili kinahanglan ihunong ang tradisyonal nga pag-amin basta adunay saktong kalimpyo og mahinungdanon usab nga magpabilin sa balay kung adunay sakit aron nga dili makapanako sa uban. Gilakpitan usab sa infectious disease expert nga ang mga daghang tawo nga lugar ang mas peligro. Labaw na ang mga adunay hinay nga immune system, busa gitambagan nga likayan ang magdasok nga lugar ingon sa ingon ani nga panahon. Sumala pa niya ang tinuig nga flu vaccination ang epektibo og hugot nga girekomendar aron maprotektahan ang kaugalingod batok sa influenza. Samtang gihatagan usab og katin-awan sa Departamento sa Panglawas og eksperto ang publiko nga ang simpleng kalimpyo, responsableng pamatasan ang pinakamahinungdanong pamagi aron malikayan ang superflu. Una nang gipatin-aw sa Departamento sa Panglawas nga dili kini bag-ong sakit ang superflu og ang mga sintomas niini ang walay kalainan sa ordinaryong trangkaso sama sa ubo, sipon, hilanat, pagpanakit sa kalawasan.
Gipatuman na sa Department of Social Welfare and Development DSWD ang blue alert status sa tibok nasod kini subay sa pagsulod sa pinakaunang bagyo karong tuiga nga si Ada. Ang naasoy nga lakang sa ahensya ang gipasubay sa direktiba nga gipagawa sa National Disaster Risk Reduction and Management Council tumong og tuyo nini nga masiguro ang paspas o ginanaling pagtubag sa unsa mang posibleng epekto sa mamahimong dala sa bagyo sa lain-laing komunidad sa nasod. Sa kasamtangan, aktibong nagpadayon ang hugot nga monitoring o koordinasyon sa DSWD sa lain-laing ahensya sa kagamanan, lakip na ang mga lokal nga kagamanan sa mga lugar nga posibleng maapektuhan sa bagyo. Ang koordinasyon ini nagtumong nga pahugtan ang pagpangandam o pagtubag sa mga panginhanglan sa mga katawang lumulupyo. Gawas pa nini, nakaandam na usab ang tanang DSWD field offices sa nakalain-laing rehiyon sa nasod alang sa hinanaling pagpalihok sa ilaang quick response team. Kauban usab sa ilaang pagpangandam ang camp coordination and camp management aron masiguro ang hapsay nga pagdumala sa mga evacuation center. Dili usab kalimtan ang pag-andam sa paigong nga gidaghanon sa mga food o non-food items nga gikinahanglan alang sa mga pamilyang posibleng bubakwit gikan sa ilang panimalay tungod sa hulga sa naasoing bagyo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, niabot na sa milyon ka mga katawan sa nasod sa Iran ang nagpahigayon og rally sa kadalanan. Ang nasoy mga katawan nagpahayag og suporta sa pagtapos sa Iranian dictatorship bisan sa mga katawan nga lumulupyo sa tiran. Ang kabisira sa nasod, adunay mga katawan usab nga namatay og nasamdan sa rally human nga makigbugno kini sa mga kapulisan. Gipangita usab sa mga katawan si exiled Crown Prince Reza Pahlavi, ang anak sa kanhi siya sa Iran, aron na ibalik ang demokrasya sa nasod. Mainumduman nga nagsulti kaniadtong niaging mga adlaw si Pahlavi nga andam siya sa makausa nga modumala sa naasoing nasod sa Iran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nahibaluan sa mga Kristohanon sa nasod sa Pakistan nga gigisi ang ilahang mga Biblia nga nasa sulod sa usa ka simbahan. Ang pagpanggisi sa nasoy mga Biblia gihimo sa mga katawhan nga nangatake sa nasoy simbahan. Nataho nga gigisi usab ang mga gamit sulod sa simbahan di nakaapekto sa panimbahon sa mga Kristohanon. Ang nasoy mga suspek sa paghimo nini wala pa nahibaluan sa kapulisan sa nasod sa Pakistan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, kaganihang alas 3 kadlawon ang sentro sa tropical depression nga ada gibanabanang anak ni mahimutang sa 485 kilometro sa sidlakang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga adunay pagkusukoso nini nga 70 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Samtang ang northeast monsoon pareho makaapektar sa northern ug central Luzon, ang eastern Samar, Surigao del Norte, Dinagat Island, Central Visayas ubang bahin sa eastern Visayas, ubang bahin sa Caraga, Davao Oriental, Camiguin, Misamis Oriental, Bukidnon, Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Calabarzon, ubang bahin sa Cagayan Valley, Ilocos Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw og madag-omon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, epekto sa tropical depression nga ada, northeast monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:25 ug mosahap unya sa alas 5:46 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.